this is 93.5 hope Radio Philippines with one. Alas makaiksunan sa Hope Radio Philippines Butuan alas 12.28. Ano na ka ba'y problema sa imong pagtuon may tungol sa balaang kasulatan? Ikaw ba nagkinahanglan og dugang katinaawan bahin sa Biblia? Higala, ikiling ang imong igdulungog sa pagkakalingong niini at tulumanong. Bible Study, Bible Year! Bible Study on the Air! Usak-auras magtudlog ka rin magtudlo mo sa insaktong pagtuon sa palaang kasulatan. Bible Study on the Air! Magag-giya ka rin mo, sa kamatuhan. Kaya mayong yung na usab kanyang tanan may gala mga kapaglaom sa tanan nga way hunong sa pagsunod sa mga programa sa Hope Radio Philippines Butuan kung asa mo karon nagapahimutang sa inyong pagpaminaw welcome mga kaigsunan ato unang gitimbaya ang ato mga soking tigpaminaw there is a Ciudad sebutuan, Tebo kagusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao Sur, Surigao del Norte, sa mga islas dinagat o sa Siargao, sa silingan na ito sa mga mga probinsya, sa Madas Dabao de Oro, davao Oriental, Bukidnon, uh, Misamis Oriental, Kamigin, Leyte, Buhol, Uh, welcome mga kapaglaom o sa atong mga kagelaan nga nagasubay-bay pinagis sa Facebook nagasunod sa page mga igsunan Hope Radio Philippines Butuan so pwede ninyo na masiyar anytime ngadto sa uban mga kaigsunan O ang tanan nga mga donor o sponsor sa tibok kalibutan Asa mo, ang mo nagpahimutang karon ang Dios magapanalangin ninyo. Atong gitimbaya po sa Amerika, may pagbaminaw pagpaminaw ninyo dyan sa Last Duck, kung Light Above, Seventh-day Adventist Church sa LA sa California. May pagpaminaw ninyong tanan. Atong mga administrator, atong mga director, maaptiko na to, mga district leaders, atong mga evangelist, Atong mga magtutuon mga kagsunan, nga nagkasunod, kanunay sa mga programa, ipagawas na inyong mga Bible, inyong mga notebook, bullpen mga kaigsunan sundigin ninyo, kanunay ang pagpaminaw o paglista sa mga versikulo. Ay lang yun mong katingala, nga, no nga guys, guta-dreg sabath, mga pagkaon tungod manggud kay kini nga mga question kini mga topikuha wala ni sa uban mao nga diri gipangutana sa atong tulumanon kay kon pananglit pentecostal ka nga sa di pa di man na nila hisgutan didto kay di man nila na gi tuuhan ug wa nila na gihimong pagtulunan sa ilang pundok So ang mga Pentecostal, Baptist, uh, Iglesia ni Cristo, mga Catholic, sumatingala so, sila nga no nga lahi man ang Adventist kaysa ila. Nga nung sila Domingo nga no ang Adventist Sabado. So ila nang i-question o niya timanin ang atong mga tigpaminawan dili kay duhatulura kabuok daghan mauna nga atong yung entertainon mga kaigsuunan. Ang mga butanga, dapat natong masabtan kay nakataya baya diri ang ato ang kanang kinabuhi. Masipyat ganitas pagpili mga kaigsuunan. Impas ganda pagbalik sa ginoo. Dili man gagarantiya ng ang tao hinto og la ginoo. Kaya ngyawa gani hinto og ginoo. So, Mao ni makaigsunan ng mga butanga angay natong tagaanog og pagtagad sa inyong mga reaksyon, mga question ninyo. At text lang mo sa atong cell number 09382092812. 209 2812 Ang atong pagpanag-uban, ato na kinikaroon pag-ablihan sa pag-ampo. nining oras sa Ginoong Dios sa matahom nga kauntuhon magapatalinghog kami sa mga pulong nimo dili namo masabtan gawas kon ang gahom sa balaan nga espiritu moy magapatik babaw sa matagunahuna o kasing-kasing namo tungod kay imo pulong di na mo masabtan sa among tawhanon nga pag interpretar salamat ni anang tanan o Dios ay mo kaming giyahan Panalangin na ang mo ang tanan mga donors, sponsor sa radio. Kuban sila mga panginabuhi. Panalangin ni Usab, kining station, kuban sa mga ni Ini. Sa tanan nga mga kandidato sa bautismo, para og mga dawa, bisan pa ginoo o katong napas pagduaduha, tagay sila hingpit nga desisyon. Salamat si pagtubag, mo. sa imong pagtubag sa pagampo namo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. study on the study air. So padayin ta mga kapaglaom sa atong pag uh, panaguban. pa diri sa atong texter 5629. Ah uh, paniya matod pa mangutana lang ko anang speaking in speaking of tongues. Kay naa koy nakita sa usa ka relihiyon nga magistorya og dili masabtan onya muraman sila og uh, nasaniban onya maodaw na ang speaking of tongue, ingon san ingon pa nila nga mando daw kana sa balaang espirito okay salamat kayo 5623 kon ni nimo sampol atong texter karon wala man siya magpaminaw sa pagisgot nato about sa pagsulti o mga dila. Iksoon, ang Dios, Dios sa kahusay, Dios sa kalinaw. O niya, Kadang tangs nga gisgotan, dila, tang, dila. Dili na dila nga as in, ni asatong ba-ba, mga kaigsunan nga gamito nato pag pagtilaw. Kanang dila nga buti pasabot, pinulungan ba? Sinultihan. Ang tibuok kalibutan, hilabihan, kadaghan, kaayog, sinultihan. Kon mga dialects, gani diri sa ato sa Karaga region, kapin sa isintagod ni ka mga dialects sa Karaga region. Dili nimo masabtan For example, sa itong makaigsunan ng mga higaunon, kung ako'y maminaw, di ko kasabot. Pero, kanang ilang pinulungan na ay kahulugan kung matranslate siya sa sinibuhan. Kung ikaw po, makasabot. Kung ikaw dili, parihan nila sa tribo, di ka kasabot. O gwapo ni Bogitunan, sama pa ng let's, mga karayah, Manghilunggo, pagkalisod pasab nimo mga kaigsoonan pero ila kaning pinulungan na ay kahulugan mga kaigsoonan so matranslate ba mahubad ba ang tubag oo oh, mahubad kay pinulungan man siya na aman siya na eh, nabilong mga kaigsoonan sa sinultihan sa kalibutan mao na nga sa 1 Korinto, Kapitulo 14, versikulo kanang 10, Sa pagkatidood, adunay daghanag lain nga mga pinulungan dinis kalibutan. Oh, daon sa daw, daghan kaayog mga pinulungan dinis kalibutan. Apan walay usan eh, ni ini, walay kahulugan, maubitaw nga mga mga translator. Apan kining mga pundok karon nga kuno nagsultig, nag-speaking of tongues, mga kaigsunan. Pero, gamiton lang nila panahon sa Domingo, panahon sa ilang pagsimba. O niya, sila mismo nga nagsulti, wala kasabot. O ang naminaw, wapod makasabot ang pangutana karon. Nga nung dili man siya ma mga kaigsunan. Di man nimo ni masabtan nga naminaw ang nagsulti dili pud makasabot tungod kay dili siya pinulungan din sa kalibutan. O walay tao nga nag, nagsulti ana diha sa ilang panimalay. Di nimo madunggan sa mga eskwilahan. Madunggan lang nimo di diha sa ilang simbahan. Sumaon ng digid siya ma-translate, mga kaigsunan og dili pud na sinultihan sa Dios. Dili pud na sinultihan sa mga manulunda mga kaigsoonan. Kay kun ang Dios makikommunicate mga kaigsoonan og tao, ang Dios magpaubos sa iyang kaugalingon sumala sa ilang pinulungan. Dito sa langit mga kaigsoonan. Batod pa ni Apostol Pablo sa 2 Corinto 13, na ay mga pinulungan dito nga dili arang malitok og tao sa iyang pananawon ang sinultihan dito di siya kasabot sinultihan sa Dios sinultihan sa mga manulunda pero kung ang Dios bakig sulti og tao gamiton sa Ginoo ang human language hinaut kana sabtan ninyo unsay atong sinultihan kon hilunggo ka ang Dios magigsulti, hinilunggo. Mabitaw ang Bible gitranslate nga ngadto sa nagkadiang pinulungan, mga kaigsunan. Pananglit, nag-ampo ta. Ayaw pag-ampo sa sinultihan nga linatin nga wak Gamita ang imong sinultihan sa imong pag-ampo ang Dios nakasabot na ni Ana pinalangga ko nga matod pa nimo nga kining muraman ka paglaom o gisaniban. Aw, tinuod, gisaniban gina. Pero ako maging unun sa sanib. Sanib puwersa mga kaigsunan. Pero ipaniguro na ko sa inyo nga dili balaang ang espiritu ang nagmando ni anang pagsulti diha sa simbahan nga siya mismo, wa kasabot, og wala sa maayong panimuot, mga kaigsoonan Mga tumba, wala nakakita na magyoko. Kakita na magyoko, ining nag-siya, lang dito. Nga, pangutana. Minuslim na, or tinausog. Mabana'y sinultihan sa mga Afrikans. Dili pod. Bisag sa wa, wala. Kuno, di man may makabuot matulpas pastor, di magud may makapagbuot kapag laomdan dan o sa ipalitok kanamo na mo sa balang espiritu. Ang Dios sultihan ko ka mo. Matod pa dire. Kay ang Dios sa versikulo 33, kay ang Dios dili o sa kadiyos sa kasamok, o dili o sa kadiyos sa kahusay. Mabitaw nga, ingon ang ginoo, kung dunay mga tagalaing yuta, buti pa sa bot tagalaing nasod, nga dili kasabot sa inyong sinultihan. Gusto siyang muwali, ayaw siya pahilo pasultiha kung walay makahubad sa iyang pinulungan. Tangs na siya. Mga sinultihan ba, munibot ipasabot, dili kay pag-abot sa simbahan, nagkayagaw ang mga mimburo kay nisulod na ang gahom sa espiritu, na nagsulti na, o ang pagkurog, Mga kaiksunan, sultihan ko kamo. mo sa Biblia, walay tao nga na record nga gimanduan sa balang espiritu nga mga tumba or wala na sa normal nga pamuot nagsigigyaw-yaw nga wa, wa makasabot. Tanaw na to, ang Biblia gimanduan sa balang espiritu ang mga magsusulat so ang nahitabo tinaw kaayo ang pagkasulat. Nga naman, naaman siya sa normal nga pangutok. Yung ikaduha, ang balang espiritu may naggiya. Pero tanaw ni Mos Biblia, ang mga gipangyawaan ng kurog ilang balamba sila sa yuta. So, maunang ipaniguro lagi na kung adili ginabala ang espiritu, mga kaigsunan. So, malas Biblia. Tanaw na to ang na-record mga kaigsonan sa panahon sa Pentecostes. Sa diha nga ang kapitulo 2 sa buhat, kon mo ning analisahon pag-ayo, iksoon mga kapaglaom, adunay kapin na pulo ka mga nasod ang nagtapok niadtong panahon na, panahon sa Pentecost. Kaysa unang manggod, ang Pentecost mga kaigsuunan. Si, o siya ka celebration alang sa mga Hudeyo? Ika-50 ni Kaadlaw mga kaigsuunan. Muna katapusan na ay mga celebration nila ni Ini. Mga before Pentecost day mga kaigsuunan, ang mga Hudeyo manguli ngadto sa ilang nasod. Tung tua sa Europe, tua na sa Africa, asa na sila, manguli sila dito kay doon na ni tinuig mga kaigsunan nga celebration. Karon ang buhat dos, katumanan kini sa gisaad ni Ginong Hesus sa Lucas 16, uh, Juan 16, o sa paggingon niya sa buhat 1 o nga maghulat mo dire sa Jerusalem, hangtod nga ibukbo ang balang espiritu. So, si Kristo gikan sa iyang pagkabanhaw, 40 kaadlaw, mga kaigsunan ni Kayab siya sa langit. Gikan sa pagkayab, mo count of 10 days, mauna na rin to ang Pentecost. 50, ang Pentecost, 50, nagpasabot 50 ang Pentecost pagka ika at adto ka adlaw mga kaigsuunan Gikan sa iyang pagkabanhaw gikan sa iyang padong na pagkayab na sa langit. Kay magkuha mag mo sila dito gikan sa sa ilang Passover anadagan sila og mga celebration ani. Sa pito ka mga piyesta ator nang hisgutan og balik mga kaigsuonan sa mga type anti type ani kay naamagun ni. Mga higala, mga kaigsunan. So pagka ika 50 si, yun, kaadlaw, mo rito nga ni, dahunog ang muragdila mga kaigsunan ng mga kalayo nga nitugpa diha sa mga tinunan. Tanaw na to mga kaigsunan, unsay na hitabo. Sa diha nga gibubuan sa balang espiritu ang mga tinunan, nawa ba ang ilang panimuot Ikaduha ang ilang pagsulti, nakapalibog ba sa naminaw? O sila nga nagsulti, wa ba sila kasabot sa ilang gisulti? Tanaw na to, mga kaigsunan. Matod pa din he, sa versikulo 1 sa buhat 2, o sa pagabot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagkatigom sa usakadapit, o sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit, ingon sa huros sa makusog nga hangin o kinimipuno sa tibok balay. Di indid to'y na naglingkod o dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nag, nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. O silang tanan na puno sa Espiritu Santo. Paminawa ha? Napuno sila sa gahom sa Espiritu Santo. Og misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-lain nga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Mauna ang gitawag speaking of tongues, speaking in tongues, mga kaigsunan. On sa daw, ipalitok kanila sa balaang Espiritu, di ba on sa giyon sa ginoon, ayaw ka mo kahadlok, sa nga kamo pagataralo na nga tos, mga hukmanan. Kon unsay inyong isulte kay ang Espiritu Santo maoy magasulti pinaagi ka So, ang mga tinunan, dili magsulti sa kaugalingong pagbuot, kundili sa ipalitok sa Espiritu. Ang problema lang, kay di kasabot ang uban ni ini. Nga, pag-abot sa simbahan, mosulti o kanang dili pod mga word nga madunggan ni mga kumun, kay maukuno ka to. Banga higala, banga kapaglaom ang gipalitok sa, sa balaang espirito. Dili man, kay ang balaang espirito, mga kaiksuunan, mupalitok siya sumala sa imong lingwahe. Okay, Di man nagpasabot. For example, ang tao karon na ay balang espiritu ni mo o ay mga Latino may nakamuli natin nga man ni mo lahi. Pero watay, dili nato malimitahan ang gahom. Pero kanang ato ning sabton mga kaigsuunan. Ha? Matod pa din eh. Og silang tanan na puno sa espiritu nagsulti sa nagkalain-lain ng mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila. Unsa mang unsa mang hitabo akadto mga kaigsuonan. Matod pa dire, og didto sa Jerusalem may na nagpuyo nga mga Hudeyo nga mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. Nangadto sila didto og sa nag na nabanha na ang kadaghanan na panugok og sila nangalibog kay ang matag usa na kadungog man sa mga apostolis nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog o unsa daw ang nag kining mga tao nga naminaw nakadsabot sila sa pinulungan nga ilang sinultihan atong tanaon unsa nga sinultihan sa bersikulo 7 og sila na nag nahingang ha nga nung nahingang haman sila, kay si Pedro walay grado. O sa kamananagat sa Galilea, ang sinultihan nila ang ilaragyon. Pero sa unsang pagkaunsaan nga, daw naglitok man si Apostol Pedro o Egyptohanon. Pero ang tinuod, mga kaigsunan, mauneng na na hingang hanga nagingon tanawara, tanawara dili ba mga gililyahanon man kini silang mga na nagpanulti bersikulo 8 og naon sa banga ang tagsatag sa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag matag kaugalingong pinulungan nga natawhan kita ang mga taga parsia mga taga media mga taga ilam mga mulumulupyo sa Mesopotamia, Kodeya og Cappadocia, Ponto og Asia, Pregia og Panphelia, ehepto og sakutaan sa Libya nga sakop sa Sirini og ang dumuloong gikan sa Roma. Mga Hudeyo og mga kinabig, mga taga Crete og mga taga Arabia. Kitangtanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga na nakadungog kanila nga nagsugilon mahitungod sa kaybulungan ng mga buhat unsa mga egzon na eh, ang kapinapulo ka mga sinultihan nga ang naglitok mga galilyahanon. For example, ang taga Roma o ang taga Libya dili pariha o sinultihan. Lahi silag pinulungan, mga kaigsunan. Pero, usa ka paglitok sa usa ka apostol, kung baga, Mura ba o kining shotgun ba? O sa kakablit, mga kaigsuan, o sa kabuto, daghan ang nanggawas ng mga perdigunis. Siyam ka mga perdigunis kung mga bulitas ang nigawas sa usa ka pagbuto. Ay nga, na ang nahitabo. Mga kaigsuunan, dili sa si Apostol Pedro sa iyang pagwali, gilitok niya ang napulo ka mga sinultihan. Niya gitranslate translate dili. O sa kapag solte, ningon sila na unsa ba nga nagkadung nag man sila sa atong pinulungan nganuman man. Paglitok ni Apostol Pedro mga kaigsuonan sa usa ka mensahe ang napulo ka mga audience direkta na kasabot sa ilang sinultihan, mauto ang buhat sa balaang espiritu, mga kaigsunan. Example, gilitok o kanang hib grigo, ang mga grigo nga naminaw na kasabot sa gisulti, nga grigo ang iyang pag-abot. Gilitok ni Apostol Pedro ang pinulungan kibaling Hebrohanon, pero ang Egyptian, Hebruhanon paglitok ni Apostol Pablo, Pedro, pero Heptuhanon ang pinulungan ang niabot sa mga Egyptian. Ang mga taga Japan pananglit, For example, daay mga Pilipino. Si Apostol Pedro di kasabot og Pilipino, pero sa paglitok ni Apostol Pedro, ang imong pagdungog Pilipino. Kaya, nga Cebuano, nga lingwahe o katungtanan tanan nga napulo ka mga tribo ang mga nasod nga naminaw, walay osa nga nalibog nga unsa manis Pedro pataka ra mag sulte wa wala gay usa nga nagbagulbol mga kaigsoon kay mato pa na ba nga siya nagsulti sa atong pinulungan mato pa og daon sa banga ang tag sa tag sa kanato nakadungog oh, tagsa tag sa kanato na Kining tagsatag, sa tag, sabot ipasabot, laylay nga tao, laylay nga mga pinulungan. Nakadungog man, nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag-usa ka pinulungan nga natawhan. Di ba si Apostol Pedro dili man na siya kining ihiptuhanon? Dili man na siya taga Kreta, dili man na taga, taga Libya. Pero nga naman nga, Libyan language man ang atong nadungog. O, oh, mo buhat. Pinalangga ko nga egson sa balang espiritu. Ganing o banwing on, ah, nangahubog na kadtong wa kasabot mga kaigsuunan Matod pa din eh, og ang tanan naningangha og nangalibog nga nagingon sa usag usa unsa man kahay buot ipasabot ni ini so ang nalibgan nila dili kay wa sila kasabot sa gisulti ni Pablo Pedro og sa mga apostolis. Ang ilang gikalibgan, ngano nga nakalitok man sila o iya nga mga pinulungan sumala sa paginterpretar sa naminaw. Matong uban nga wak kasabot ni Ingon, apandihay na nagingon, agig bugal-bugal, kana sila nangabasdak sa tamis nga bino. Ay, Wa pa na makatugpa ng mga hubog pa na. Wa pa na mga hubog na. Sa tao nga wa giyahi, mga kaigsunan, sa balang espirito, ang iyang pagdungog sa minsahi sa kaluwasan gikan sa mga apostoles, huwag pulos. Okay? Hinaot Iksoon nga, nasabtan sabtan nimo kini. Pero karumpa na huna, sa atong kadlawan karon ang speaking of tongues, nagpadayon gihapon kini. Sa mga Adventist, abani ang tubag nga oo, mga kaiksuunan. Kung naay bisita gikan sa laing nasod, kinahanglan, na ay mo interpret ni ini. Okay, pero para sa aning mga opsyot, nga mga kaubanan gikan sa laing nasod, so dili na maaplikar ni sa ila kanang wa man sila'y mga pastor nga taga Africa, taga Japan, wa may kakauban di sila sila ragyod mga kaigsunan. Salamat igsoon ang Dios maguban nimo. Bible study on the air. Palugkon ninyo manghigala sa pagtext atong cell number 09 Matud uh, Matod pa sa atong texter mga kaigsuunan gikanig kang last number 84 at uh, kapag laumdan, na lang ko pwede ba di ay pwede ra di ay dalhon ang halad Ikapolo sa treasurer ngadto sa ilang balay bisan wala pa maihap dito sa simbahan from sur salamat kayo Iksuon for uh, delikadisa alang sa atong mga source treasurer. Dili at tinood ang tugutan sa pagtipig sa mga bahandi mga ikapulo, mga halad, kay mga halad, di man sa gulon, lahi nang ikapulo to mga investment. Uban pa, nakarikod na tanan ang gitahasan ana sa pagtigom ang church treasurer na mamanggina. Pero, ang isyo diri, mga kaigsuunan nga gidala ang kwarta sa balay sa church treasurer samtang nga wa pa ma maihap. Bisan tuod nga wala bitaw magduda Awalay, uh, akalaan uh, is bitaw gawin nga Treasurer. Transparent gawin siya. Pero naa naamay mga tao lagi nga madudahon or for delikadisa or siguro gawin mga kaigsunan, dili pwede nga dadon ang kwarta dito sa balay sa di pa kini mawitnisan pag record pila ang ikapulo pila ang halad. Okay, standby by Kadyot lang mga kaigsuunan. Broadcasting the Advent Hope in Christ. This is DXIMFM 93.5, your hope radio. It's not too close. oras makaigsunan sa Hope Radio Philippines Butuan Alauna. Bible study on the air. Salamat sa pagpaminaw Sister Marfi Sibay, Sister Merly Telo, salamat kayo. Brother Edsel uh, Ibanyes. Salamat sa pagpaminaw. Matod pa niya, Martyr Mangkaha. Aside from Stephen, asaman makita sa record sa Bible nga, gipangpatay ang mga sa to. Gipangpatay ang mga apostolis. John was exiled at pa niya. Okay. Akong i-kwan lang ka kwan kaya wala na ko'y panahon pag-explain na I-research na lang sa YouTube. Bisan sa tinagalog paano namatay ang mga apostolis. Na ay mga verses ana may mga dapit on cause of death sa mga tinunan. O? Oh? Pero para na ako din ako interesado, Brother Ibanez, may tungod sa ilang kamatayon. Kay siniguro naman to ang ilang kaluwasan, ang imong ibutang sa imong unahuna, kung ikaw mamatay, malangit ka ba? Ako mamatay, duna na ba siguro ba ang langit? Dili na nato intertinon ang kamatayon sa mga apostoles kay gisaara naman man daan sa kinabuhing dayon malangit man gito sila pagbalik sa Ginoo. Na mao nay central truth ba? Magunsa man nga na detalye na to sa mapananglit ni Juan. Si Juan wala gipatay kay giprito magaywa magay mamatay kay naapa pa ipaswat dito sa pulo sa Patmos. Pero, human nga, si Apostol Juan dito, natapos ang misyon, period na. So, di na nat, di na nato kining entertainon nga nung namatay sila kay Ingon Apostol Pablo, Roma 14.8, mamatay o mabuhi ta basta kay iya tas ginoo. Muna Ma ang kanang may tabo Matod niya dili kumutuo gipasagdan sa ginoo iyang mga apostolis. Sa ato pa, di day kamutuo nga nangamatay na sila. Si Pablo giputlag ulo dito sa Roma panahon ni Nero. Gipatay siya. Ang uban gipaguyod sa kabayo, ang uban giputlag ulo, ang uban gipana, si Esteban, daghay mga cause of death nila. Ang uban natural. Pero bisan pagway nagpatay nila, mamatay ragyapon sila sa katigwangon. O, di man nagpasabot pasagdans sa gino, gitugot na ba? Gitugot na nga mamatay. Okay? Hinaot nga na sabtan nimo. Ibasahan e na lang, basta kay naanadha. Ang Diyos magpanalangin nimo. Mother Jake Tumarlas, Sister Sarah, salamat sa pagpaminaw, Sister Jilin Salanay, Ray Tutsu, salamat kanang mga na nagpalayas o nan, na sa dotang espiritu sa usa ka tawo nga gisaniban nga kung pangutana nabay mga tawo nga gihatagan sa Ginoo og authority nga makapalayas ni ini ang tubag oo ang mga apostoles gitagaan sila katungod nga magkahingilin sa yawa pero tinan e nga ang yawa kabalo mo hatag og sakit na apod mga ahensya nga mo pagula kuno hay sa yawa bitik nagyapon kay ang yawa maglilimbong mabitaw nga kita og mga sakit ta mga adventista di kita modangop sa mga diwatahan at mga mga inkantador na pagabot dito gihangad sa apuhan gihilabtan sa inkanto gilaparos de winde o niya naayo ayo Hantod nga. Gibarang kuno ni adto ditog mananambal a ah, gibarang yukah, Ang buhato ni mo baranga pod. Ho. Oh. Daghay mga mga limbong ang yawa. Naa na sa bala kasulatan kun ni aon si kining paraon na asay mga inkantador mga muluman na lagna si Kining nabukod o nosor, naapod siya iyan ni ana. So, mga limbong gyapon, pinalangga ko nga, iksoon. Kita mga, ang mga Adventista, walay, walay tao nga. Specific. Nga moingon, panalit na igyawaan, moingon kukuha to si pastor, kay maayo to ana. Si kuan ayaw, ayaw, kaniragyod. Dili, walay tao, nga, mga ngas maorgi ang trabaho tigpalayas kay ang dios wala say gitudlo ba Sampur sa si mga pastor why gitudlo niya nga maorgi trabaho ng tigpalayas sa mga demonyo ang mga pastor mga ordained elder igorata ta magampo kay eh, ginuo na imong anak gi sa kaaway gisodlan sa daotang espirito o sa man nga espiritong hingsulod, Espiritu sa Malboro. <laughs> manang ang, ilong siging aso. Tabangi ginoo nga. Mo na dautang manang Espiritu. Kidautan manang hangin. Bitaw mga kaigsunan. kan taong palahubog. Nasudlan nagdautang Espiritu. Tanawa inig kahubog pataka lagyaw-yaw. Manumbag pa. Ngulata. No? Manang a, trabaho na sa dautang Espiritu. Mga kaigsunan. Pero kanabang... Gipang pusis bitaw, devil pusis walay tao nga ato ikatodlo nga ihayro na to atong presidente's mission atong presidente's union dili na nato ay adto kung kinsay pastor nga na diha mga elder ang dios mga kaigsuonan mo mo hatag ragyod og giya okay sa pagpalayas ni anang maong dautang espirito salamat kayo sister marisa uh, andales Oga, uh, Sister May Angelis, Sister Susana Montenegro. Okay, S Sister Susana, nakuha na ako ganitong imuhang para sa tight. Wapan ako na parisibuan kay Muragdag uh, Lockdown pa ang Treasury Office, no? Masisalunis. Okay, salamat kayo. Sister Juanito Bernal, Sister Mylene Cortez, Sister Anne Castardo Rayos, Father Rosendo Bihar, Father James Ikamin, Father Rubenito Serna, Father Brother Sasing, uban pa nato no nga mga kaigsuonan nga naga paminaw amayong odto kapag laom ah, pasagdi lang na si Edsel Banyes <laughs> okay ra way problema na tal At, aton kalipay bang nga maminaw no kan tao nag tagsa sa mag opinion no manang toro niya po sa Ginoo Sister Estrella Cortez Brother Romeo Agol kani si Brother Edsel kon mao ni mahimong Adventist kunya niya mag dugang pagtuon gamiton ni Ginoo bakay sa pagpanalipod sa kamatuoran kay salamat kay hilig siya pagtuon padayon lang gyud Brother Edsel na no, pag pagtuon Ya, ampo. Aminaw. Brother George ni, salamat. Sister Anne Marie. Uban pa nato no nga mga kaigsuunan nga naminaw. Sister Marife Estanio Bertolano, salamat sa pagpaminaw from California. Og sa mga kandidatos bautismo para og mga dawa sa nga mga distrito, mo na nga, kamong nakasabot na ayaw na moglangan o niya kining text mo sama sa tong texter gapon nga mabotis mo sila ugma o salamat kay ninyo bisag di ta makatambong tungod sa tong sitwasyon karon mga kaigsoonan pero ang Dios nahibaw sa inyong dapit o sa das bukid noon na e, nagpahibaw na to na sila yung mga tigpaminawan sa Hope Radio. Pagpabautismo sila. So, salamat kayo ito dapita sa Leyte, sa buhol, sa dabaw di oro. No, kumusta na mo diha sa pasian? Sabi na itong mga interesado na to. Salamat ng mga higala, mga kaigsunan. So, parayon ta mga kaigsunan sa ato nga pagbad, pagtuon. Bible study on the on air. Balik-balik nato ang question nga about sa ikapulo pwede ra ba daw dad on balay treasurer na wala daw giihap. So, ang buhaton ane sa atong mga church treasurer na manay na magitaan ng pag kahuman giod sa paniod to paniod man sa simba ang church treasurer magkuha og duha o tulo ka mga witness. Ay mga jakuno, elder, nga mo witness, pilay ikapulo, pila ang halag mga kaigsunan. Sila mismo mag-ihap. O i-record ka na sa kining record book para nga wala gay duda-duda mga kaigsunan. Halang sa to mga church treasurer, kay mahitabu. nga nay nay tabo kani adto moingon nga si, uh, sister kining unsa bang oras ta magihap sa ato ang ikapulo mahalad ah, karon na lang humagpaniod to kay kapoy dagigrason o oh, sige mga alas dos ana o oh, basta kay human paniod to so pagbalik nila magihap na moingon ang kuan nga dugay man mo, human na hinuna kong ihap. So, nahitabo man kayo sunan nga. Ang mga tao nga nung moingon man nga, di man ta tuganan, unsang urasa, di man ta diligid pwede. Na wala ibang mga pagduda kay bugat biya nga, kapoy biya ng trabaho sa treasurer, mga kaigsunan. Pero, ang Dios nagpiyal ka ni mo niya na. Muna balik ko na ko, alang sa mga treasurer, madako man o magamay, ang list na hibalo, may mga witness, may mga record, pila, nga naman, mga bala ang butang ka na. May ngon mo nga, apoy di raman tingalay nga, di na saktuhon o gresibo, di siguro saktuhon o kanang remit na ang tunglo ni mo nagtapunog, mga kaiksunan. Muna nga, imbes panalangin ang madawat, gikans gino, tunglo na hinuon. Muna nga, dili pwede nga ni Kapulo atong buot-buotan o gamit. Bawal gina mga kaigsuunan. Kung naamay mga pundo sa church nga dili ikapulo, dili pwede nga kanang mamalit, for example, mamalit para sa atop, mamalit para sa mga siminto, sa mga pundo sa, sa church, o niya namalit siya, Huwag ipakita nga mga resibo. O niya, wa ba man ang head ba sa board nga? Maudi ay niya ang paliton. Mauna ay magduda ang uban mo nga. O nagpalit naman lagi ka. O oh, akong gay palit. Pili kang tindadaan eh. Ay nalang mo pangutan, importante nga na atay na palit. <laughs> Dili na siya pwede. Pili kang tindadaan eh. Ah, basta kay ambot. Pila to, nakalimot na ko. Hamang resibo, nawala raba. <laughs> manang magdudag yun. Pero, kung magpagawas o kwarta na pondo, ba nga kaigsunan? Nga, nga dili ikapulo, para sa church uh, building improvement, kwinta ahon dito, mangutana ang elder o kinsadya, sister pilay pondo nato sa church para sa building nato. Mayon nga mauni elderang ato ang pondo kaneng jismil okay kwintahon dayon pila ka atop atong paliton hasta semento okay magpagawas ta karon og 10,000 oh so 10,000 nang ipagawas Uh, Mayingon nga, sige, ikaw lang pamalit dito, sister. O oh, Brad, kamoy pamalit. So pag humagpamalit ana mga kaigsuunan, unsay gipalit kinahanglan nga naagyoy resibo kay subject for audit mga kaigsuunan. So pag meeting sa reporting na moingon dayon nga mga igsuon adtong alas 12 sa udto morning adlawa ang ato ang panudlanan Sumala so, sa gikauyunan, nagpagawas tag 10,000 pesos para sa church improvement, building improvement. So, naka, pero dili na sa bado, buhimoon, na, bun, na dili, e, kita mo kadlaw. Panahon sa ah, business meeting, pananglit. Dito ang reporting. A money, pilak money ka sin ato napalit, nga na ni si so hindi ang resibo mga kaigsunan. Oh, bisag na magisun ang ah, sa resibo, importante gyud makaigsunan para nga kung naa may magquestion. Kay nabay mga tawo nga kanang mo question gyud. Ah, sister murag barato ra man ang kuan kanang siminto nganong ingan ani man ang kantidad. Ah, dili kay ah, murag nagduda man ka, Brad, sa akong kuan sa man pagtuon mo. Nangaw ka ko. Dili, anara. Ah, sige Brad, salamat kayo, no? So, atong ikuan, mawag niyang resibo na to. Pagtanaw na ang mag resibo Gagikan yun ah, sa gipalitan. Oh, wala unsa pa may i-question. Diba? Di na siya ka-question, mga kaiksuan nga naman. Naana, di dito. Oh, ah, Brad, diara. Okay, salamat. Transparent ni. Nga, may bawaan na lang pa pananglit nga ang pondo sa Dorcas, wala na kay gigamit. Kisa may nagamit. Oh, niya pila bulan Dili na siya pwede. Kutob sa mga kwarta nga iya sa simbahan, mga kaiksunan, dili pwede nga. Buot-buotan, dapat ang na sayon. naka ka na siya, mga kaiksunan, kay mga butang kana na, nga balaan, iya sa ginoo. Salamat, iksoon, ang ginoo, magauban magapanalangin kanimo Bible study on the air Kay mayong pagpaminaw ng kang Sister Ellen Varian gikan sa sa New York ang Dios magapanalangin kanimo So padayon mga kaigsuonan sa ato ang kanang pagpanag-uban Matod pa ni 3612 ay eh, lagtawag igsuon no Matod pa ng 36.12 Mayong udto kapag laom Mangutan na lang ko o okay, rabas sa mga kristuhanon Nga magpa-sound o mga love songs O ban pa okay, daw? O daw sa mga kristuhanon Kung magisgot ang kristuhanon o Christian, Naabayay kristuhanon sa ngalan lang na po'y kristuhanon, mga kaigsunan nga, tinuod nga kristuhanon. Akong pangutan na ba, ang mga kristuhanon sa unang panahon, mga kaigsunan, sa man lapos sa David, mga Diyos nun man sila, gapangawit ba ka sila o mga awit, mga love songs, mga awit nga kalibutanon mga, kalibutan mga kaigsuunan so kining na depende raman man tao mga kaigsuunan nga nagaawit ni ini daw no, kanang awit sa gugma pero kana mga awit sa manang how can i tell her about you kung imo nang paminaw ang mensahe mga kaigsuunan kaluoy gid sa lyrics ato lang ganahan ang ang mga ang duyog ang kining tono kay bugnaw pero ang lyrics problema nagproblema ang lalaki kay nangabit mga kaigsonan sa ang awit so ikso on para nako na atay daghan ng mga alawiton. Wa mamanta mahot de atong awiton ng atong mga alawiton, mga kaigsonan. Okay? So matod pa dire, wa pod magingon nga. Ang muawit o ka mga labsong, dili maluwas, etc. Wa man magsulti ana. Pero matod pa ni Apostol Pablo, mga kaigsonan sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 19 uh, 18 og ayaw kamo pagpakahubog sa beno kay kine mao maoy pagpatuyang kundili dili magpapuno hinuon kamog espirito sa 19 pagsultihanay kamo sa mga sa usa sa mga pulong og sa mga salmo sa mga alawiton sa mga awit espirituhanon. Nga managawit, managtugtog, nga magadaig sa ginoo o sa bukos ninyong kasingkasing. So si Apostol Pablo, samtang nga nagkatapos ang panahon, nagkakaduol ang pagbalik sa ginoo, ingon siya nga, magpapuno ka mo sa espiritu sa nga paagi nga mapuno ta sa espiritu pinaagi sa atong pagtuon sa pulong o sa pag-awit espirituhanon akong pangutana kon ang kalibutanon nga mga awit sa mga awit sa mga Emilda Papin, mga uban maksurban or uban pa nga mga or mga awit sa gugma ang question ba, dili ni pagdaot sa mga OPM o ban pa mga artist, ba kay Exxon, kay ba ni nila? Akong question ba, kung kining kalibutanon nga mga awit, mga love songs, makapapuno ba ka kini sa espiritu sa atong kinabuhi? Ano naman O ikaduha, nakadaig ba kita sa ginoo pinaagi ni ana nga pag-awit. So kamulay magtimbang-timbang mga kaigsuunan. Kung mabitaw nang sa 1 Corinto 10.31, ingon ang ginoo, bosa kung kamo magakaon, magainom, o magabuhat sa bisan unsa buhatan ninyo ang tanan aron paghimaya sa Dios. Kung nakita ni mo nga, sige kagkanta ng kalibutanon nga magkanta, awit sa gugma na himaya ni mo ang Diyos, aw pa da Pa Pero naatay, bisan pagani ang mga relihiyoso nga mga alawiton, sakyan pa ni sa yawa mga kaigsuunan. Ang lyrics, relihiyoso pero ang ang tunada, ang tugtog confinement o sa itawag na accompanied niya sorry kay di na kundi mao kadi man ta musikero bang doyog dili pangginoo mga kaigsuonan nabitaw panahon adlaw nga domingo may pagsikat sa awit sa unang uh, kang bonjubing uh, bed of roses gikuha ang lyrics giilisan og awit uh, lyrics nga relihiyoso pero ang duyog og ang uh, tono maura gihilakan man gihapon sa mga mga manimbahay labi na mag pag pagkoros na tiniyabaway man sila nakaingon ko nga pagkaluoy kaayo mga higala mga kaigsuonan mao nga ang kita ang mga Adventista na amantay mga alawiton. Ato ning pangmemoryahon, ato ning pangawiton mga kaigsunan. Labi nas bag-o patang na bautismuhan kani adto. Sa so, na kanindot awiton ang 64 sa atong balang alawiton. Ginatawag kita ni Jesus. Ikalimutan ang 94 uh, kinahanglan ta si Kristo nagpadayon ako lakaw, kanang 210 nga kanang ang maayong higala si Hesus si si Hesus Ragyod mao ni ato mga alawiton kani adto mga kaigsuonan sa bag-o patang na bautismuhan aombot kamo basta kay sa kami bag-o pa mi na bautismuhan mao ni mga paborito nato nga mga namo nga mga awit nga Motuhup yun, mga kaiksunan. Sino ang kaawit? ta si Kristo. Nagpadayon akong lakaw. Muna, pangkuin mong paminahon, samtang ato ning giawit, ang balaang espiritu nagpasantop ka nato, mga kaiksunan nga, daghag mga kalisdanan, atong ikahibalag, samtang naglakaw tanin ng kalibutan. Pero, oba nato ang ginoo sama ni anang awit nga kanang nindot nga alawiton when peace like a river mga kaigsoonan. nindot na siya Kana may atong pang memoryahon kay nga naman part siya sa pagdaig sa atong ginoo sumatod pa din eh pagsultihan ay kamo sa usag-usa sa mga pulong mao nagdunay mga small group doon na mga family worship, mga kiksonen, Sa mga pulong, sa mga alawiton, sa mga awit espirituhanon, awit og managtugtog o managdaig sa ginoo o sa bugos niyong kasing-kasing na sa kanunay magapasalamat kamu sa Dios amahan tungod sa tanang mga butang sa ngalan sa itong ginoong Kristo. Salamat ninyo tanan, mga higala, mga kapaglaom ang Dios magapanalangin. Kanatong tanan, pagkuyog na pod taon niya sa to ang evening edition. May to ninyo tanan, mga kagsunan. Okay, nagkasalamat din yung May gala mga kabaglaom. Ay mong pag-share sa itong mga viewers sa Facebook. Sangalan na lang sa Ginatibok Pwersa sa Hope Radio, Philippines Butuan. Paban sa itong station manager, Pastor John Cubillo. At itong production manager, Pastor Well Arugante. Kauban ako sa so Pikas Lawag, kapaglaom J. Lidris, kapaglaom Kim Villas. Sa transmitter, kapaglaom Bumaglangit. Inyong higalas kanunay kapaglaom Dante Villas ang atong tulumanon at ating siradans pagampo. Diyos nga gamhanan, salamat sa ibang pagkamaayo. Sa mga pulong, ang na patalinghugan hugan mahimok Mahimo, na, mahimo namo ang pagdaig, paghimaya ka ni mo. Samtang naghulat mi sa doon kaayo ng pagbalik sa mong ginoo. Masiguro ang among kinabuhi. O sa kami, nga makapuyo sa mong gingarian nga walay katapusan. Dili kay kami lang, dili tibok na mong panimalay o sa na makatauhan nga ni Dawat Kanimo. Salamat sa mong pagtubag sa namo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.